kabanay sa 57 anyos nga lalaking napusilan patay sa kapulisan ato sa pagpatuman sa one-time big-time operation kagahapon sa buntag na nawagan og hustisya sa kamatayon sa ilang padre de pamilya. Ania ang exclusive report. Kasamtangan karong gihaya sa Sitio Magay, Barangay Tangke, ang pateng lawas ni Parulito Obrero, 57 anyos. Si Obrero napusilan patay sa mga pulis, human gikatahong misukol sa mga otoridad nga nagpahigayon og bypass operation. Apan hugtanon kining gihimakak sa banay Obrero. Nga nangita jud ko hustisya ani. Giunsa nila sa pagpatay nga wala manik malambigit sa ginadiling drugas ang akong bana ug ang kalibin manggali maoy naninda. Ang kalibin tato may ilang na lang dili ingon ana sa pagpaagi sa pagpatay. Nya maingon sad sila nga nay armas, mohatag tuod sila armas sa among amahan kanang tayan og maingon sad sila ni Sukol, kana tato ni Sukol akong papa og nay armas, inigkakatong armas, mapusilan tato ang iyang gi Sukol ma'am. So maigo sa tato siya. Akong papa maigo sad, pare sila maginugaray kung naapay armas ang akong amahan. Gani ilang gipakita ang gamayng payag diin magpuyo si Parulito human kini magkabuwag sa iyang asawa. Lakip na ang iyang motorbangka nga gamit niya sa pagpanagat. Ila hinung giangkon nga nalambigit sa giling drogas ang bag-ong uyab sa ilang amahan. Apan gipaniguro nila nga wa miapil-apil sa illegal nga kalihukan si Parulito. Kita jud ko ma'am, gablo t-shirt si Marlene ma'am. Ako ta siya tawgon pangutan og asa akong papa. Asa nila gidala. Ang gikuan ako ni Marlene, ang iya ramang kamot ug ang singod ma'am, sige siya ana na ako nga. Ana, mao day iya day mi padtuon sa district hospital. Nya ako ta siya tuktukon sa ngadto sa sakyanan. Wa naman gidaan naman siya una sa mga pulis Talisay ma'am. Gikahibong nila nganong wa sa Talisay City Police Custodial Cell ang uyab sa ilang amahan nga unta gidakop man kini sa mga pulis. Niadtong Pebrero 22, gipusil patay usab sa wa mailhing suspitsado ang kamanghurang anak ni Parulito nga si Kulin, kinsa natuglang sud sa ilang panimay. Gidudahang police asset ang minor de edad nga biktima. Ug hangtod karon wa pa masikop ang responsable. Samtang hepe sa Talisay City Police Superintendent Marlo Conag mitataw nga kini ang sagad nga depensa sa kabanay sa mga dinakpan. Maraming mga huli, ganyan. So titingnan natin kasi magkakaroon naman ng investigation. Pag may mga killed in police operation, meron naman yung motopropyo na investigation na kinakandak iba-ibang agency. So makikita naman dyan if there's illegality done by the police. Hugtanong gibarugan sa hepe sa Talisay City Police nga igagaw sa usa ka high-value target si Parulito ug nalambigit na usab kini sa gidiling drogas. Susihon pa hinuon ni Conag ang aligasyon sa baneng Obrero nga gidakop sa mga pulis ang uyab ni Obrero. That is their right na magbigay ng ganyang allegation. So pag na-receive namin yan, we're going to conduct investigation on it. Luan Merondina, Balitang Bisdak.